The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Oras, alauna, 18. Tungod kaya, man ron, Webes. Walay gugmangyang basta Webes. O Biyernes. Kaya basta ning orasa, mo ni ang Tita B Show. Thank you. And in fairness, kanang bago lang mi nag-annual physical exam o ni-appeal sa kumay gala o nigawa sa resulta nga attractive yun daw ko sa mga lalaki. Oh no! Pinagkatong mga pitos na wa na'y kwarta. Giingnan ko, gilisitahan ko sa doktor nga mag-ingat-ingat ka, bayutang ka, kay dagay kay magdol-dol sa imuha, dili tungod sa imong kagwapa, kung dili sa imong kwarta. Anong giingon lagi ba? Baktamling yun mo tanan ron ba? Manang di ko magpaila. Manang usay bitaw na ako'y kanakong mga boyfriend manawag. Di ko magpatintal. Mayroon siya nga kabalo ka. Gusto ko magdulag basketball pero guba akong sapatos. Huy, kabalo naging ko siya pasabot anak ba? Magpapalitan mo ng sapatos. Sino ko, hag-as. Hag-as ka magpapalit ng sapatos. Next week na. Haya pa kung approve akong loan. Oh na. Tita B, nagproblema jud ko sa akong mama ay unsaon ka ako ni ba nga dili man ko ganahan siya. Di ko ganahan niya since birth. Hoy! Usa ka anak na di ganahan siyang ginikanan since birth? Grabe naman. Hello? Hello? Maayong hapon lang ga. May hapon. Kinsa ni? Si Juliet. Juliet. Inaisa gamay mong radyo, Juliet. Kay para dilita magkuan. Oo, kan madungan akong tingong. Hello. Hey, hoy. O, kana. Very good. Si Jul... Sa pangalan? Julia? Unsa daw? Sa tipanin mo lang ga? Juliet. Pila edad ni mo, Juliet? 21. 21. Ngano man ni, ang imong gitek sa ako diri nagproblema jud ko sa akong mama kay dili ka ganahan niya since birth? Yes. Nganong di man ka ganahan? Ay, basta lang, di ko ganahan niya. Di man na pwede ko na, di ka ganahan sa kataw kay bawo siyang tiil, dako siyang ilong, maldita siya. Dapat na kay rasong anong masuko ka sa katao. Dili ka, imo gining tinuod nga inahan. Yes. Oh, nganong di ka ganahan? Ay, wala mong ko nagdako sa iyang mga kamot. Ayun, o see? May rason. So, mean to say, nidako ka, asa maka nidako? Sa kong papa. Sa mabulag lugar imong mamag imong papa. Okay. Tapos, giyon sa man nimo, kibali, pagdako nimo imong mama asa man di ay? Nas diya sa Cagayan. Okay. So karon nangutana ka sa ako karon ngano di ay nag-uban mo karon si imong mama? Wala. Mga nanggod siya kanang manawag, then magkuhan sa Facebook. Siyempre lang ga, normal. Kabalo ka, pila edad nimo galing? 20. 20. Ngunsa daw rason nganong nagbulag man imong mamagpapa?
Wala ko kabalo. Kay kuan pa. Wala sa kanang Hindi pa utana kayo nga. adto. Wala sa diyang utana nga mang anong wala man kasakong poder katong pagdako nako. Wala, dili na ko interesado kung ano sa Anong iyang wala rason. ka nganong because unsa may gifeed sa imong papa di ay ngano ang imong kalagot na wala ka labog ang uban mga tao gapangita silang inahan ikaw karon ay kalagot ngano unsa day nasa imong unahuna gibiyaan mo unsa day ang gihungit sa imong pangunahuna sa diyang pagdako nimo Wala man. wala ka ging nang gibiyaan ta sa imong mama kay nangabit imong mama ana wala Oo. Like lang. mo gali mo na sa itong pasyente. So, kailangan magkumakabalo sa rason anong ingana makakalagot nga may gali ang ubang kitaw nangitag inahan pero ikaw dili ka ganahan. Kay posible nga giingnan ka nga kana magun gidaot ka ba si mong una mo nagibiyan ka si mong inahan kay kwan wa ka kabalo kung wa ka rason tungod day katong panahona galisod gyud siya kay siya buhi nimo mo nang nibiya lang siya o unsa ba ka ha? Eh, dili man na, kapangutana naman ko na niya, anong gibiyaan ko niya. Dahil dili man gud niya matubag og tarong. Unsa man yung tubag di ay? Basta lang daw kuno. Basta lang kay gibiyaan ka. Wa siya ganay siya mong naong kay bati kayo, wa naliwat sa iya ana lugar. Shit, guwapa Pwede, man gud ko. Mao ba? Nahalin. So sige ibutan na to na tay kalagot. So nganong nagproblema mga karo nga di ka ganan sa imong inahan? Wa na mo gyud mabuhat ana, siya man gyud imong inahan. Maglagot ka kay tungod kay magsigit sa kwan sa Facebook. Dayon kuan sensitive kay siya sa akong mga post. I-block din Kusog nimo. kay siya mo react. I-block din nimo siya. Bitaw no? Oh, bugok sa bright lagi pero dili si tawag anang kuan, di ka sa bugok may tawagan. Ugok dili man gud tanan. Oh, mo lagi gamay ra biya mo, di ba? Kung problema niyo mo, kay sensitive ka kay siyempre kamo mga bata no hadlok mo anang badlong-badlongon mo, kay piling ninyo sakto mo, kay lago di i-block imong mama oy kun di gyud ka ganahan. Pero kanang moingon ka nga matanggal na sa isip mama nimo, mama gina forever. Di pa ni karon bisag kung sana mo giyaw-yaw diri di ko kakasabot kay di pa man kainahan. Puhon, mainahan ka makasabot na dayon ka nganong mga ginikanan o ing ana. But for now, bahala ka da lang ga. Kung gisaputan lang kasi ang Facebook, larga i-block na imong inahan. Kay karon gahi man gyud ka sa inyong mga edad karon gahi man gyud nagbatikolon bisag kasab-an mo magsubuot man ka pagsag di gininyo na masabtan mintras di pa mo mahimong ginikanan. So i-block na imong mama kung gusto ka nga dili ka sa puton ka gusto ka nga way magbuot nimo. Di man gud ko ganahan niya kay naamon gud siya lain. Mo galing so man tay mabuot ana ta di kung na imo siyang giingnan na si he deserves to be happy sa imong gusto magbalik sila sa imong papa. Lipod. Oh. Unsa may makalipay niya, dapat malipay ka kay siya gun imong inahan. Kailangan gun mo na kalipay lang gali sa kay single punta forever. Yan, kay siya wagay nagminyo akong papa. Uy, di man na buot-buot lang ga. Kung choice na si mong papa lang ga nga mag-single sa forever, iyaman ang choice. Panagon ni mo karunggon, magbuot lugar mi si mong kalipay. Di ka ganahan ka na magbuot mi si mong kalipay. Di ka ganahan ba ka nga butan ka na mo si mong kalipay? Dili. Oh, exactly. Imong mama, babae gyapon na, tao gyapon na, she deserves to be happy. She deserves to love someone. She deserves nga malipayon sa bagay iyaman ng kinabuhi. Ang imo na lang hunaw-naon at the end of the day, siya gyapon ang inahan kay kung wala siya, wala pug ka. And di nimo na masabtan hanto di ka mahimong inahan. So balik kag tawag sa ako pag inahan na ka ha. Okay. Okay, bye. Kumarisi. Alam mo, kapatan ko, pag-ingana, lalimang kag-ingana nga klase nga pagkababay, gibag giaway ang inahan, kay giingon nga, kuan nga na magbuot siya sa kuat, anay guys, ilam ko naman kinabuhi, kanin yung mga inahanan na yung mga kaugalingong mga kinabuhi, they deserve to be happy. Kung na kay kalagot, kay tungkol kay kipasagdan ka, then fine. Kaganahan din i-block. Atong kaistorya nga ng idara, dili yun na maminaw. Bora nag inyong mga anak ron na mga senior high o mga idara, ka ng mga early 20s na feeling nila kabalo na sila sa tibok kalibutan. You will never understand your parents until nga di mo mahimong parents.
maura na ako na-realize kung unsa ang struggle. Sa una, imagine ninyo, abroad akong papa sa una. Sa una, di ko makasabot. Ngano mag-abroad magiging akong papa, oy? Matag family day kulang mi. Maglagot ko ba? Matag family day, lahi ang mo pirma na papa. Bati na magnaong, among silingan. Maglagot ko matag family day. Ito, pag mo yun na, okay, manatay game. Anak, mama, papa, wala yun. Di ko naglibog ko, then later na ako na-realize. Later na ako na-realize. Na grabe din ang masakripisyo ni Papa nga mapalayo sa mga pamilya. Kaya para lang yung tao nga kami mabuhay, mapaiskwila og tarong. Ay, kano sa man ako na-realize? Karon na nga, nanak ko'y anak. Diba? Ang anak, dahil katitagina, anak, nagnanguan ko ang hadap. Sa akong on. Kaya sa imo langga nga nanawag, Diyos ko, nimo langga. Ang uban galing dia, uhaw nga makita ilang mga ginikanan. Tawagi ko otro ko maginikanan na kapuhon para ma-explain ta ka. Kaya mga batanon na ba kano, bisa kung saan ni mo yaw-yaw. Di ko na maminaw kay ulo. Ulo, ano, magkaglet. Bunsetas, fun ride. Silo sa entalandiha. Good news. Unsa, problema, unsa na ako pagbulag sa akong ex nga na naman ko'y uyab na lain pero nabuntis na ako. Hoy! Hello! Maing hapon. Maing hapon, day. Kinsa ni? Bunso rin ni Kuya, tita. Pila edad nimo? Ha? 22. 22. Problema nimo unsaon ako pagbulag sa akong ex? So pagbulag sa ex, nag-ex naman ka, di nagbulag na mo. Yung ex ko yun dati. Unsa? Yung ex ko yun dati. O nga, ex na gali. So nagbalik mo. Di na maklaro mo. Na unsay gamit nimo nga cellphone lang idol it imong tingo kay di masabtan. Dali. Yung una, tita, nakipagbalikan yung ex ko. Tapos nagbalik mo. Tapos yung una kong uyab, nabuntis ko yun. Ay. So unsay problema nimo ron? Unsay mong pangutana ka tita B? Sana ko ngayon tambag tita ba? Mubalik. Akong piliyon silang doon tita. Yung nabuntis ko o yung ex ko. Kisa ilab nimo? Ha? Kisa may ilab nimo? Ibugay ko dita. Naglibog ka? Yes. Nganong galibog man ka sa duha? Nga kanisa naburusan naman nimo ni. Pareho ko kasi yung dalawa mahal tita. Pareho mo silang mahal o manyakis lang yung kakagwa nga? So lang hindi mo duha ka buki mong katirao na? Kung hindi mo ang duha sa level, kung nangutana ka sa ako, imong pili yung katong naburusan, kinana mo'y anak. Okay? Kung naglibog ka sa duha, kay piling mo parehaman. Diba? Kay pareho mong feeling, naglibog ka. So meaning to say, parehag level. Pero ang isa, kaya naman kay anak. So dito ka mo pili sa nanay anak. At least love mangyapon ni mo na. Pero nasuko mo siya tita kay nagbalik to tong ex dati ba? Ignas siya nga na ka makibalik. Wala na, gibulagan na ako. Di ako sa imo, kay di love ta ka. Tanan natin anak po. Anaon ni mo? Ano yun na tita, pero dili mo ko kakuha ko tita. Di ko ka-afford siya ang pangatas ba? Tanawara ka. Tira-tira ka, tadi mo di ka ka-afford. Ya, maliit lang naman yung sildo ko tita eh. Mo lagi, nganong katira-tira man ka, nga di man di ka ka-afford man di ay. Luma-luma. Napugos yung tita eh, kasi nalasing kasi ako eh. Yes. So mo yung kakaroon kay nabuhat to nimo kay hadang hubog ka. Oh, naging Nganong natunong man nimo? Nganong natunong man nimo nga hubog man ka? Sige daw. Paki-explain in one sheet of paper back to back.
Nagrarason pa kayo nga lasing ha. O nga nung man na ilok be? Nga nung natunong man sa kuan? Wala man ako naibot ka, tita. Nga nung dahilan pa kayo ha. Yon ang aking advice. Doon ka sa babae nga imong naburusan, panagutan mo yon. Period. Pangitag pamaagi kay amaan na ka, pangitag unsay buhaton nimo para makakuha ka gatas. Ako mga diyang yung ginikanan sa ako, tita. Wakoy El! Kang imo makang problema kay naglibog ka kisay pilion. So ang akong tubag sa imo, pilion nimo kanang naboros. Dagang kay kag naglibog ka takaron mo yun kag pero. So asa man gid mong gusto? Kanong dili, di sige ani, di ka imo na kong gidipin. Sige, diya ka sa kanang wala ni mo naburusan. Pero na po ni Ron. Kana na lang wala ni mo naburusan ng pilia, okay? May na po ni pero. Okay? Tita. Tita. Ang imong piliyon katong wala na buros. Wala ko, tita. Tanawa lagi bisa. Unsa ba? Ako sa imo, undaon na nimo na pagtira nimo katol, ha? Ko Mariusip. Naglibog ko sa imo, ha? Unsa naman po problema kung kanang babae nga isa mong pilion? Yung kasi, yung papa niya, galit na galit sa akin. Katong wala na burosan. Yung nabuntis ko. O mo lagi, so karon naghatag ni kagad diya sa kuha nga wala ginada tong pika kanina. O sige, akong usabon o katong pilia ang wa nimo naburusan. Period. O human, ha? Hoy. O nangayo mga kag-advise kung kinsa piliyon, karon akong gipili ka nang wala na buros. Okay? Sige, tita. Sige. Sige, mahuman ta. Ato, alaw na tretes. Ay, kato mga bago lang na minaw, style lang ginako ni siya may gala nga palagot lang, ana, ha? Yan lang ang struggle niya. Pagulong ko nagpatsika sa ko, bipi! Ano mo mga tao? Tita, asa kong pilion sa duha. O, di ba, kipapili ka, nangutan lang sa imong idea. O, sige, ang pilian ni mo katong imong naburusan. Kuan mong gudsa na suko iyang kuan ba? Sige, kuan na, dili gagla... O, di katong isa, hindi makaka... Nangutan na ka pa... Nangutan na ka pa kung sa'y pilion, ha? Nangutan na ka pa. Tang ending maligihapon, di maligihapon, kaya dagang malisagit ng isa, ha? Tubaga. Yung mga tao talaga. Ay... O, dili man eh. Kaya malis ako ang papa. O, di ata sa pikas. Katong wala na buros. Ito kasi mong ex. Harap ka na lang ba o magiging katotohanan na laban? Mga tao talaga, no? Tapos may yun dahil nga, kuya, sa man ako ni Tiap, di ko ka afford o gatas. Problema ako pala ako di karoon ng gatas sa bata. Ang sabot na to, kinsa imong gusto pakas lang, ano niabot na ta sa gatas? Oh no! Loko, tabang mga hilas. Ginoko. 1:38, time check. Before mo manawag, sigurado sa ninyo nga nakatext mo ha sa inyong problema, ha? Na may bawaan ako. Tita B, dili ko ganan sa akong mama kay iyaming gipakasuhan og iyan nang gipapriso akong papa. So say pangutana. 0937-373-1674. Again, before mo tawag, kailangan mag-text, ha? So, hindi man mo. Ana. Tita B, akong problema. Kung saan pag move on, Tita B, nala pa man gyapon ako siya. Next. Tagay ko ka ng problema nga bugat-bugat, B. So, pag move on, sige kag stalk sa iyang Facebook. Sige ka og tanaw sa mga pictures.
walay overnight nga move on. Walay nagbulag karon pagkaugma. Walay rule nga after 3 days maka-move on na kanay uban maabot pag tuig. Ang pinakaunang buhaton na is to accept nga wala na mo. Di na magdahom. Last na mo ha. Hello tita, mga iyon takog advice ba nga unsaon ako pagduol sa akong silingan nga crush na ako. Grabe yung problema, grabe ka bugat, ha? Unsaon na pagduol. Grabe sa panahon karon napagyapoy torpe. Na naman gud tanay Facebook, na may tanay text. Di para panahon na mo sa unang mga panahon nga kailangan pag ka magbuhat og love stock. Kuhaan ka ng love letter, tapos ipasulat pa nimo sa imong Ginoo ko. Nagproblema ko sa akong since first year college crush nga until now friend rami niya. Naami mga times nga mag-spend time just the two of us pero wala joy kami. What shall I do? Lalaki ni babae. Hello? Hello. Hi. Okay ni may ni kay babae. Hi langga. Hello, Tita Bern. Si pangalan ni mo? Hana. Si Hana. Pila edad ni mo Hana? 19. Ako'y Ginoo ko 19. Ano sa maning 19 mga senior high? Dili, third year college. Third year college. Ang imong problema, first year college pala nimo ni siya nga crush, hantod karon og friends lang gihapon mo. Yes. Single pa ba ni siya na wala ni siya girlfriend? Yes, long Tapos time na. namoy mga tayo nga mag-spend kamo lang duha. Wow. Yes, Pero wala gyoy kamo. Wala, Jude. Sa imong feeling, nakagusto sa imo wala. Sa imo lang assessment lang. Murag na, Pero ang problema, wala sa nanguyab nimo. wala po. Oh! Problema sa mga kuano, mo gini nakaluoy sa mga babae ba? Pila naman mo ka? Pila na ka since first year college lang? Yes. Ikaw ba naghatag og motibo nga medyo ganahan po ka sa iya ha? Oo, kaayo. Like, gabuhat, gigog effort. Hatag-hatag ikaw sa mga cupcakes, tapos ka ng mga sticky notes. Ay, kasarap. Ini nga na nga effort. Mga Kaayo, tapos para- katong sa birthday, gani niya kay di-surprise pa na mo siya, ana. Pero wala gyud medyo ni gamay. Kanang mag-uban mo duha unsa ra lugar? Sabi yung gabuhaton, friends lang sa buhaton. Mo gani galibog ko na kay digid ko gato nga. Wala siya feelings gano kung mag-last until karon magtanaw mid-movie tapos mag-dinner music kay moingon siya nga dinner ta tapos moingon ko nga wala ko'y kwarta moingon siya nga akong treat ana niya pero po sa iya. Mga ilang years na kayong ganyan nga maggawas-gawas ana nga kamura So duha. almost 1 year or so ay ano man jud na siya kay first year ko nakita lang ako siya sa lobby niya. Okay. Labay-labay lang then katong pag second year college nag-classmate man unexpected kay dito dayon nag-start tanan. Okay. So lately lang na nga medyo ano mo, nga medyo na close na. Oo, close na. So ang naitabuan ni Ron sa inyong ka-closeness na fall na ka, pero ang problema dili ka sure kung siya ba ang iyang gipakita is love pa bud kaniya. Yes, nga na jud ko. Is he dating ba someone? I don't know. Feeling ako wala. Sa mga Facebook, wala sa mga wala sa kinakita. Wala po, wala. Ba? Di ko makatungan na pa yung lalaki kaya po nga torpe karon o baka style na niya nga medyo ano ka. Medyo, di ba nga nang di niya, mas more on action siya, di niya masulti. Pero problema karon naghangin ka. Yes, super. Mogin na ako ang constant. Tapos ang problema rin ron, ang kasakitan ni Ron, mag-expect na ta, tapos makalitin kang makadungog na nasa kipanguyaban lain, agay. Alam mo, I don't know, depende mo sa level nato sa itong mga edad, no? But ako, for me, it's okay nga ang girl magpagawa sa feelings. Para sa ako, I mean, for sa imo, pwede man guni mo na klarohon. I mean, kung gusto gini mo ni, ang tendency, ani lang ni, okay, kung ako lugar ikaw, ang akong buhaton, medyo i-prepare na ka kung kaugalingon, ani, kay medyo risgo man ni siya. Para yun may bawa natin ng tanan, so mag-istorya ka sa iya, ha? Ang sabihin mo talaga sa kanya, alam mo, sa tiyan na ilang, ganahan ko sa imuha, kay ana, malingaw, or something, ana. Then, I will tell him, kabalo ka naglibog lamang gug ko, kung sa manggid ta duha.
Pero Tita Ber, nagid ko saya na, gikapoy, nagid ko to the point, nga kapoy, nakayingana niya. Gigingana ni mo siya? Gigingana Gigingana ni mo siya kung sa mo? Ano, unsi tubag niya? Ingon siya kayo, dili sa daw niya matubag akong pangutana kayo. So, di daw siya sure if grateful or kaning love ba yung nakafeel so sa meaning ako. to say, so yung anong mangyari ngayon, if you really want it, na at least mahunungan ni mo ni, is ikaw mismo, ikaw na mo distansya. Kung wala day kay klaro, ta ikaw karon ka-fall na ka. Full na kayo. Kung fall na ka, then gusto ni mo nga, kajut lang bimor din na ni maayo, ang pinaka-the best na number 1 button is ikaw, mo detached ka. Kung mahanggat ka, ano man, mahanggat man ka, are you manay maklaro ita, are you courting me? Or unsa ba kito status? Because kung pinminti lang nga ang dating, so sa lugar imong pek, what if kung sa lugar, ang gwapo-gwapo na siya, ang lalaki mo yun siya karon nga, naglibog pamanggugo, so ang ending ani ikaw, ginanguyab lang ga. Oh, ito mo and you know, I tell you lang ga, if you will put, pangit ba ka lang ga? Dili, kaya nito na see you. Oh, see? I mean, langga, put some premium to yourself. Bisan pa magtuon nga, crush na nimo siya. But you know, to all the ladies nga naminaw karon, bisa pag unsa ninyo na sila nga, put premium to yourself. Butag respeto yung mga kaugalingon. Klaro kayo, gisultian naman nimo ta, di pa siya, di ko makasulti karon. Ang gwapo niya. I mean, like, siya pa karon lugar ang moingon nga, naglibog magugko. Then I tell you right now, magdistansya na ka. I mean, kung dili ta klaro, walay sakto nga kun ani kung friend. Ngano na may burag pina-special nga kita ra gyud. I-distansya ta. So distansya ta if you want. But ang problema mo gud na, you're enjoying man pud good. Ang problema mo dili ka, but you're enjoying na nag-uban mo, naging anak mo. Langga, ang posible may tabuan na lucky for you if talagang gaka-fall na siya sa imuha. But what if kung pa-fall lang siya nga lucky? Maudjud. So sino ang kawawa ang ending? Di ikaw mo'y pikat. Ako yun. So the decision will be yours. Like, unsa man, gusto ba ginako nga mo end na gyud ni maklaruhay? Then mo yung ka nga, kung wala kitay klaro, then let's stop this. Butang na to nig boundary, butang to nig limit. Dili ni pwede nga from time to time mo tawag ka, mo text sa mo uban ta na, tapos way klaro kung nanguyab bagyog ka, then let's stop this. But kung ikaw nagunapog ka nga, may na lang kay maguban-uban mi sa ngalan nga the idea that we're together, na-enjoy naman ko, then pwede sa kamuingon nga, sige, padayon lang niya. Basta ging na nakadaan that if ever, naginit chance namin siyang, ay sorry, di man di ko sure, then masakitan lang yapong ka. Huwag yun ang pinakasakit na part. Yeah. Oh no! Fall na fall ka na, tapos ang ending day, dili man di siya, di ba? Paasa. Pero di man niya sa wala na siya nagpaasa sa ako. Grabe ka, bakakon ate ka, ayaw So, na. like I said now, I'm questioning you. Gusto ba nimo nga talagang maklaro ni and ma-stop ni? Oo. You want? Then, nagit siya. Wala mang ni klaro ko, di ko gusto kasi ako gakahulog na ko or something na may problema ta ikaw walay klaro. But unfair for me. Bura magluoy nagyug kay kalangga mo nagwa nagilay mo punit nimo langga. Murag ikaw nagil ang murag kag kagiron nga babae nga pagtangkugo. Wa nagilay makagusto nimo kay maging anak ka din. Langga, look at your face. I mean like be proud of yourself. Gwapa ko diri oy anong may anak mo ko sa iya ha. Nailain lalaki nga I'm sure dagay mga guys diya nga naglakag pud sa imo ha. Di kung di ka klaro di wa puti klaro anong maging ani man ta. Then let's stop this. Ang problema, ayaw padala sa imong kilig. Ito kasi, muna akong giingon sa inyo, to all the girls, kung gusto niyo malipayon nga love life, huwag kayong masyado sa lalaki na super kilig, super ano kayo. Doon lang kayo sa sakto lang. Kana bitong sakto lang nga, if ever mag-cheat ni, magbinuang ni, at least di kayo sakit. And if ever, kasi ang problema niyan, ang imong kinabuhi, imong world, mapokus sa iya ha. Halos diya na ka, every night mo na imong una-una, out of focus ka na, and feeling nimo, and one mo na realize that ang tibok nimong school year, nausik lang tungod sa iya ha. Ingana, dyan ako makafeel karon Yes. Usip sa ayo, spend ang tanan. Now, ang problema, kaya ba nimo nga mo distansya mo na yung next question karon? Mao gani. Kaya sige tang istorya diri, ala, tang ending day, di mo na ko kaya, oy, mo ka di ka iat ka sa... Hindi naman po, Tita Bern, gisugda na bagid na ako nga mag-distance ko sa iya. Tapos, ang ending ka, siya na po dang mag-reach out na ako. See? Yan na. O di magpaligo ka, sabihin mo sa kanya, so, ano mo doon makasakot sa mga mong purpose?
Are you courting me? Kay kung wala, please lang. Ayaw na ko. Gwapa ko diri. Undang na lang. Ayaw, please, B. Hinahinay ka gubo. Kana. Please, B. Ayaw ko kuhan ko, ana. Hinahinay ka gubo sa mong blouse. Samo kay ka ba? Damay. Yeah, you have to decide. Pag sasabihin mo, ayoko na talaga, then you sabihin mo sa kanya, kung wala kita'y klaro, please, distansya na ta. Prepare ha, baka kasi ituloy-tuloy niyang pagdistansya. Bye-bye. So, mean to say, he's not the right guy for you. Mean to say, dili siya nga nakakuan sa imuha kay ni Bia man siya, di ba? So, medyo sakit din yan, but at least, naklaro na. Or kung yung decide ka nga, ganahan naman sa ko, Tita Bioy, nga maguban-uban na po ko sa iya, kay gakiligon ko, then fine. Basta, kay na nakadaan, nga ang posible nga may tabuan na is, napaasa ka lang o napa-fall day siya nga laki o di nga kakaron. Okay? O, Tai Chena Arms, Murder, She Wrote. Tita B, tabang! Kakonsensya na ko sa akong nangabuhat minyo ko o grabe nga daghambain na akong natirahan samtang minyo kakonsensya na ko. Ay! Panghatang sam! Together again. Tawag sa una ha, aya magkuan ha, o text sa una aya magtawag para magklaruhay tadaan diri kung sa inyong mga problema nga ligot-got des kinabuhi. Abi, so mani wala may text. 0937-373-1674. Naminaw na mga taga Slurs si Charon diha. Ang tatak si Dio nga Slurs si Charon. Nagpalit na ba kong munggo sa itong aging adlaw, ha? Kailangan na po kong palit og Slurs si Charon para isubak ni. Pertig yung kayo, eh. Tita B, problema na ako ba? Anong bata pa ko, mura na ko og tiguwang. Sabot na nga problema. Hello? Hello? Kinsa ni? Joel. Si Jumel? Jorel. Babae ni, babae. Oh, si Jorel. Pila edad, Shirel? 21. Kasi pasabot ni mo anong bata pa ko pero mura na kong tiguwang. Oo, 21 pa ko. Mura na kong tigulang. Unsa man sa itsura, sa kinaiya o nilihukan? Si Isura. Di ay? So kibali, unta karon mura kag dili 21? Oo. Ngano na kaingon man ka nga tiguwang katanahon? Ay nag-ingon sa imo nga tiguwang naman kaday. Oo. Kapila na nag-ingon sa imo ha? Kadaghan na. Unsa na imong edad? Ilang pananaw? 40. Hoy! Di ay? Unsa din imong palit lang ka? Nagkapangunot na langga? Tapos sama ka, nanambok na ka, di na lugar ka sexy lugar? Wala. Ay mo din ni, nagdroga siguro ni mo ng tiguang na tanahon. Ambok kayo ka? Agoy mo di ay. Pagdiwang dahil Tita B. Why, una, tanggalon ang mga soft drinks, mga tamis, o walaon ang rice. Mamatay na ko. Inhinay lang po, pagpakamatay. Magsugol lang sa usa ka cup, kanang cup, mamurag kadako sa kabo. Mag-hiking, di lang sa magdagan na hiking lang sa lalikay o rice. Usa lang sa gyud ka cup na rice lang ga, pugni. Dahil paguman. Kana lang, tangan magniwang ka, kailangan kag exercise para medyo mo ano ka. Nganong problema naman sa karong atiguang katanaw, ngano man di nang-apply kag trabaho di kadawaton, so, ngano nahimo man siyang problema? Gakasakitan ka sa mga istorya sa tao? Oo. Ignong ka, huy, day. Tiguang naman katanahon, uy, ana lugar? Oo. Uy, Ginoo mo. Naw dili pa yung ka-apply og trabaho. Kay bata pa. So aron dili ka makantsawan, ayo na lagawa sa balay. Oy, kabalo ka pero kabalo ka seriously. Kung nanambog yung ka, kay pila na may mo hawak ron. Mga 30 pila. Mga 32. Hoy. 21 pa ka. Kabalo ka imong batong kailangan yung ka magkuan lang ga, mag-diet.
Exercise para pahubag ba? Para pahubag ba? Single pa ka lugar karon. Oo. Walay ka panguyab. Wala po. Uy, tanawa lagi. Mabiyaan ta ani ba? Ang resulta ni pag mabiyaan ta kay kuan na ta kanang desperado na ta tirabinta na lang dayon ta. So ako sa imuha magsugod kag diet. Tapos lakaw-lakaw, jogging-jogging para muhuot ang panit. Para mo bata-bata. Wala mo kauban. Sus kailangan yun ay kauban lugar. Oo, pwede ka? Ginoo ko. Dako kay ko gasto lang ga. Langga, magsugod lang sa diet ang diet. Ay isang rice. Usa ka cup ra rice ra yun. Hantod sa maabot ang panahon nga di nagyud ka mag-rice. Ha? So ginoo ko mga bat-ana ni. 21 na pero tiguan lang gihapon. Talaga. Nara na konsensya kani. Hello. Ay, hello, Tita B. Kinsa ni pangalan? Noel ni Tita B. Grabe sa ka ha. Gwapo day ka di ay nga imong problema nimo daghan namang kababae nga ginatirahan. Tapos minyo ka. Sakto ra gid sa Tita B. Da. Gwapo kay ka di ha. So minyo na ka. Inyo na ko, Tita B. Tapos gapan chicks ka, may galing ka di kasapon. Wala gina Tita B nga kanang kakadunggan ako sa inyo bang ang bakakon nga bana. Di ko ng pamilya. Anong nahimo man na siyang problema karon nga lami gani imong sitwasyon karon kay tira binta ka kadaghan kayo. Wala gid Tita B kay kakakonsensya na ko ba kay. Yes. Konsensya pero makita na pud mo unya. Wala na Tita B. Kibali naging ka sa kuha nga karon wala na ka nagundang na ka. Oo, nagundang na ko Tita B. Wa man kasi na naglakag sa imo ha. Wala magisunod Tita B. Sige daw. Tagay ko kung ako ning i-assume nga wala ka nagbuot-buot og problema ha. Kung imo gini siyang problema karon ha. Unsay rason nga naman ta kay asawa ngano mo tipas mang yuga? Dili ba nga nakagwapa imong asawa? Dili gwapa ang asawa Tita B. Pero ambot ngurag unsa may nature sa imong trabaho di ay nganong medyo mapaduol magyud ka sa mga chicks unsa maka-friendly ba ka nga tawo or imo bang trabaho kay daghay mga babae sa palibot nganong naingana man Hoy Langga Hoy naibahog wala na putol na. Di na mo ka naabot ang amo. Nakoy ex, wala pa siya nakamove on. Minyo sa ang... Okay. Tita, naminaw mi diri sa imuha, sa LB Merchandise. Wow, kaya mong program. Mga itong takong advice mo, dili ko makatugan sa akong BFF nga lab na ako siya. Since elementary to high school, kada mag-uli mi, magsabay mi, kada padulo na mo school, magsabay mi. Pero dili dyan na ako makaya sa pagsaba sa iya, ha. Nga gusto na ako siya dugay, tabayin ko, tita, babae ni lalaki. Hello? Hello. Uy, lalaki. Pila edad ni mo lang ga? 20 na ko, Tita. So, kibali kaning bayhana, dugay ra nimo ni siyang anang gusto kayo, elementary pa to na high school. Oo. Nganon di man nimo masulti mong pagbati, maulaw ka? Madlok man good ko. Unsay imong gikadlukan nga basin mabasted ka? Dili man sad sa ingon yung mabasted ko, Tita. Unsay imong gikadlukan? Ang akong ikadlukan nga basin madaot among pagka-BFF. Oh, anak yun na. Basta mo, nanagaling something bahid, nanagaling mga feelings, ay mo pagdahom nga di na maguba. So nanagin na well, swerte lang mo kung magpagawas nimo, then siya po din nakagusto nimo, din tuloy-tuloy ang ligaya. Pero posible sad, nga maingon siya nga, friends lang yun iyang pananaw sa imo, ha? Tama? So naroon na sa imo karon kung gusto nimo nga mag-maintain lang na nga magsige mo uban gihapon pero bahala sikreto ra ka nga naigugma pero ati sige mo uban kung kana rin mong gusto di ayo lang sa sulti pero kung di naging kakatulog murag naging kag urumon o kailangan nimo isulti na siya pero ang dami mong ugalingon nga nagi kausaban nga posible nga di na siya makipag-amigo nimo kay maulaw na siya o nanay awkwardness or pwede po nga good news kay ganahan po siya sa imuha.
Salamat, tita. Diba? So, kung for example, karon moing ka karon nga tita, di gina ko masulti. Ganana lang gyud ko nga balag sikreto lang pero ate sige man mig uban okay ra. O di ayo lang sa sulti eh. Pero magandam-andam sa ka nga basing na ilain na manguyab niya, then naunahan na inuong ka, kay abiniyag di ka manguyab, kay wa maka nakasulti. Pero kung mo decide sa ka nga ako na giniisulti kuya, o di larga. Pero andama po nimo ko galingon nga posible nga maputol inyong panag-amigo. Salamat, tita. Okay. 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 Okay.